ang tanan tungod ug alang sa mga anak. Kini ang hiyas amahan sama na lang sa 70 anyos nga kargador nga bisan sa iyang pangidaron nangarisgar gihapon sa panginabuhi nga maoy nakapahuman ug naghatag og maayong kinabuhi sa iyang pamilya. Ato siyang ilailahon pinaagi ni ining report. Sa Plaza Independensya, gisaluduhan sa kapulisan ang mga buotan o kugihan nga mga amahan sa programa nilang Gasa Pasalamat alang sa mga amahan. Gihatagan nilang pagpangga ang usa ka gatos ka mga amahan nga nanginabuhi isip kargador. Libre masahe, tupi ug aduna pay parafol. Usa kanila ang 70 anyos nga si Danilo Kainglit, kargador sa carbon, kinsa nabunutan sa raffle ug nakakuha og 5,000 pesos. Suma ni Tatay Danilo nga ang pagpangarga ang naandanan niyang trabaho. Gani napahuman na niya ang duha ka mga anak. Ang usa tuanas abroad ug ang usa anaa usay maayong trabaho. Gani gusto na siya mga anak nga paundangon siya sa pagpangarga apan magluya man kuno siya kun walay trabahoon. Namin ito kanila patrabaho ako. Di mag-selfie dahil mo standby ko sa balay. So anong trabaho man ka? Parang makuha na atong kusog ba, dili mapundo. Ang healthy living, maoy sekreto niya sa kapiskay siyang panglawas, kay bisan siyang pangidaron, wa siya'y balatian. Kani ko pagkaamahan ko, aga ka sa imong anak. Unsa inyong kaugmaon. Sama na ako, sa kargador. Nakahuman mo. Samtang giprayag sa kadakuan sa PNP nga pamaagi kini sa pagpaduol sa katawhan sa kapulisan, ilabi na sa mga amahan nga gihangad ug girespeto sa mga anak. Nagkuha tag daghan na sila pero nagkuha lang tag 100 para dili kay tayo mapulaan nga daghan na kayo ma-overcrowd ta. So daghan na sila. Then mo na atong gipanghatagan sa atong mga gasa. Hindi lang naman itong advocacy group, initial lang to. Actually, we are organizing 10 groups. Usa kini ka ligdong nga kalihukan nga nag-ila sa kahago og dignidad sa mga amahan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.